Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakig-uban na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga naa kanunay ang matag-usa, naa kanunay sa panalangin sa Dios, sa protection sa Dios, sa pag-atiman sa Dios sa matag-usa nato ka kinabuhi. Sa atong pagsugod sa ato ang buluhaton nini mao programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong ginabuhi. Magampok kita. Amahan na mo ka Dios sa makagagahom. Niya na usab kami sa pagduol kanimo. Niya na usab kami amahan nga naghiusa aron pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa imong pag-uban kanamong tanan, sa imong pag-atiman, pagtagbo sa tanan nga imong gihimo, gipasinati sa among ginabuhi nining adlaw. Salamat o Dios. Salamat Ginoo sa maayo nga panglawas, kusog nga among naangko na batunan sa tibuok adlaw. Salamat Ginoo nga padayon usab nga natagbo ang unsa may mga gikinahanglan sa imong mga katawo. Padayon nimo o Dios nga gipaminaw ang among mga hangyo ug imong gitagad ang among mga gipangayo kanimo. Ug salamat o Dios sa kadawag kalampusan. Bisan pa sa among pagpaminaw karon, padayon mo usab kaming iblas sa mga pulog mga mensahe nga kinahanglan ng mga dunggan sa amo ang pag-ig-uban niini mo ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. I-bless Ginoo ang matag-usa. In Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, dalaygon ng Dios magpanalangin sa tanan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kigsunan nga nagsunod sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. Mayong gabi, mayong pagiguban, ilabi na sa atong mga kigsunan diha sa Tubod, sitio Tubod nila Brother Moses Cardente og ni Brother Pedro Alsula og atong mga kigsunan diha sa sitio Malaigang ni Dangdong Marvin og Day Eden og sa tanan nga makadungog na kabati sa atong programa I declare blessing sa matag-usa. Mayong gabi ni Brother Dondon na maayong gabi atong igsoon nga nanuka diha sa Proper Sardinia og atong mga kigsuonan nga nanuka diha sa sitio Ampak, sitio Linao nilang Brother Julius og ni Ate Chusilin, mga Alianic family. Mayong gabi. Mayong gabi ni Nong Serapion Kinkinita, maayong nga pagpakiguban ni Roger Kinkinita. Ato mga kigsuonan nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, maayong gabi kanatong tanan. Dalaygon ng Dios magpanalangin sa matag-usa, ilabi na sa mga Dinoyo family, Tio Jose og ni Tia Rita, Mama Binbin, Papa Binbin og Mama Bibin og ni paring Joel Daikura og Gaw Albert Day Pamila. Maayong gabi. Mayong gabi ni Brother Ramon, mga De Villeras family og ni Ate LB og sa tanan nga nakasunod sa atong programa I declare blessing. Mayong pakiguban, ilabinan sa ato mga kigsunan nga nakasud na sa ato nga programa diri sa ato ang pakiguban. Mayong gabi ni Ubiris Gina, happy watching og matod pa good evening pastor uban sa imo family. Request awit magalangit, ikaw ang kusog. Ato ning tagaan og pagtagad mga kigsuonan ang awit nga gi-request diri sa ato ang igsuon nga na kasod, unag yung nakasod diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Atong tagaan og pagtagad awit magalangit, ikaw ang kusog diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko.
Pastor, mamalihog lang ko apil sa amoa nga pag-ampo ako mama maoki na siya sa iya ha balatian lawas. Taas sugar, diabetes, food, high blood. Salamat kaayo sa pagbasa. Ang Dios magatagbog mag-aayo sa imong mama, Sister Oberes Gina. Maayong gabi ni Brother Emilio Cabugos, si Normelita Yagma, Victor Rilio. God bless Pastor, maayong gabi. Maayong nga pagpaminaw ni Arcilita Matundo. Maayong gabi Pastor og sa mga viewers. Si Salido Ginny Flor watching from Tabuli Milan family. Si Norberta Yotratsi maayong gabi. Si Hervey Rimes Espinosa maayong gabi ni mo diha. Hervey og ni Elvin Villagantol. God bless Pastor. Maayong gabi ninyo diha Brother Elvin ato igsuon nga nanukad sa manhuyod. Pastor, salamat. Unsay murag nawa man. Sige, diretso na lang ko sa kay mapislit nako ni mga kaigsuonan mura og mawa ang mga mensahe. Maayong gabi Pastor ug maayong gabi usab sa tanan nga nagsunod niini nga programang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa iyang pagkamaayo kanatong tanan from Pardo, Cebu City gikan ni Sister Rachel. Dalaygon ang Dios magpanalangin og kiti ara si Sister Norvita Yotratsi. Matod pa, good evening Pastor Gideon og sa tibok mong pamilya. Dalaygon ang Dios nga kanunay nagatiman kanatong tanan. Watching here in Bindoy, si Benji Cuevas from Himalalod, Negros Oriental. Si Janrel Anib. Good evening Pastor, watching from Purok Utso, San Vicente, Montevista, Davao de Oro. Request kong song ulan sa panalangin. Salamat and God bless. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugmamuan lang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba. Mayong gabi ni Girly Salvia Pigalan. Matod pa, good evening Pastor Gideon. Og sa tanan nga nagsunod sa imong programa watching from Saudi Arabia, pwede request awit makalangit. Nasaan na kaya ako kung wala ka? Jesus, salamat Pastor and God bless ubad sa imong pamilya. Ikaw ang puso, Awit makalangit, ulan sa panalangin. Diri lang sa ito nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Mayong gabi ni Bibi Manlapas. Good evening Pastor, request kog awit makalangit, magpaabot ako kanimo. Sige ako ning isip para matagaan ako ni og panahon. Gantalaw Imafi. Good evening Pastor, paapil ko ampo nga maayo ra dayon sabad sa ako ang sis. Di pa mi provincial Dumaguete. Ang Dios maghatag paspas nga kaayuhan kanimo. I declare right now in the name of Jesus og ang Dios magatagbo sa unsa may gikinahanglan diha sa inyohang diha sa inyohang gikinahanglan. Si Pastor Carmen Mahilo Batigi, maayong gabi. Si Lynn Villacanao Lozano. Good evening Pastor Gideon, salamat makapamati na po ta sa pulong sa Ginoo. Request kong song, request kong kanta Pastor, dili unta ako angayan. Salamat Pastor and God bless. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Lorna Ravillasa. Hello, good evening Pastor, praise the Lord now and forever, hallelujah. Blessed ko, salamat sa programang pulong mo kinabuhi ko.
makadasig ug makapalig-on sa ato ang paghigugma sa Ginoo. More blessing and strength and good health always to you, Pastor, and your family watching from Minglanelia, Cebu. Mayong gabi ni Sister Divina Daitol. Good evening ninyo diha from Dasmariñas, Cavite. Salamat kaayo, Sister Divina. Morina Daitol matud pa. Good evening everyone and God bless us all watching Thailand. Si Miki Pelmico, mayong gabi Pastor og sa tibok mong pamilya watching from Katmon. Raquel Bordin, good evening Pastor Gideon, request song Halad Kinabuhi, my favorite. Sige. Si Isiv, maayong gabi og Carmen Mahilom, batigi matud pa. Maayong gabi Pastor Gideon, kumusta mong tanan diha sa Sardinia? Kalugtugan ang Ginoo, magpanalangin kaninyong tanan. Dalaygon ang Dios, Pastor, okay ra gyud mi diri na kanunay ang pag-uban sa Dios, pag panalipod sa Dios og pagdasig sa among kinabuhi diri sa pag-alagad kani. Salamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa cross. Atong hisgutan karon mga kaigsuonan sa ato nga panag-uban, may tungod ni sa mga pulong nga mabasa gyud nato sa balang kasulatan. Mga pulong nga gilitok sa atong Ginoong Hesukristo sa wala pa siya mamatay dito sa cross. Dunay mga pulong nga may kahulugan nga gipamulong gyud sa atong Ginoong Hesukristo. O kini kanunay ni siyang natong madunggan sa panahon nga magsaulog ang tibok kalibutan sa pagkamatay ni Ginoong Hesus, kanang paghandom. Diin adunay 7 ka mga pulong nga gilitok sa atong Ginoong Hesukristo nga adunay laom kayo nga mensahe o kahulugan niini. Aron ato ning mahinumduman, mao kini ang ato karong hisgutan og saluhan sa atong panag-uban. O kung duna pa mangyoy moy naay pangutana, panalita na apagyoy mga pangutana, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa atong panag-uban. Ato ra gyud ang tagaan og pagtagad. Si Divina Daitol, Pastor, mangutana ko, fasting 3 days. First day namin pero mura man gyud og dili kaya. Pwede ra mo kaon, salamat. About sa nagpasting, no, ako ra gyud nang ipasiuna ninyo, kanang murag dili kaya, actually kaya ra gyud na siya. Walay magfasting dili ka kaya. Gawas lamang kung dili biblical nga pag-fasting. O kana bitawng unprepare nga pagpasting. Kinahanglan manggod ka nga kung magpasting ka, nakasabot yun ka sa panahon nga magahimo ka niining maong sakripisyo. Lamang dili gyud na nimo kalikayan pag mag-fasting ka, like example 3 days. Ang unang adlaw ug ikaduhang adlaw mao gyud nay lisod kaayo nga ibalanse. Labi na kung normal fast, kanang walay kaon gyud, walay snacks. Labi na gyud kung 3 days. Gikan sa pagsugod gyud anang orasaha hangtod gyud sa ikap-tulo nga adlaw. Isa gyud ka makakaon, isa gyud ka mukaon. Sa unang adlaw do na gyud nay mga lisod kaayo nga makaingon tang grabe ka challenge ang unang adlaw. Daghan kang bation na ay mga panahon nga mukurog ang imuhang mga kamot, imong lawas, imong kaunoran, kumbaga mukurog, magkurog-kurog na ay mura og kanang normal na siya, kanang naay magpitik-pitik or kaha ang imuhang ulo. Lamang diha sa imuhang pag-fasting, kinahanglan mangyod nga ang imuhang huna-huna o ang imong kasing-kasing wala bitaw matugyan sa kalibutan, ni musalig sa kalibutan, buti pasabot diha nga panahon
gisiguro na nimo nga gitugyan kanang tanan sa Ginoo. Ang imong nauna, ang imong kasing-kasing, imong kinabuhi, imo nang gisalig, imo nang gitugyan. Kumbaga kanang pulong pagtugyan mga kaigsunan, kana bitaw dili naka dapat mabalaka kay imo nang gibutang sa imong nauna nga sa Dios gyud ka, dili ka sa kalibutan, sa Dios gyud ka. Og ayaw kabalaka kanang mga panahon nga duna kay bation. Gawas lamang kung moabot na og 2 days o kaha 3 days o niya dunay mga ipadayag ang Dios. Sa una, nagpasting ko og 10 days. Magkapila kahigayon mi nga nagpasting. Kay nagpuyo man gyud ko sa house of prayer sa una sa Mandawi. Kanang napo kaadlaw, usa sa dili nako kalimtan ang pinakalisod nga labangon kanang unang adlaw ngadto na ikaduhang adlaw. Pero kung moabot na gani na og ika-5 ika-4 ngadto na 5, dili naka muraog kanang imuhang gininhawa, ang imuhang ilong, ang imuhang kana bitawng lawas, kanang baba nimo, dila nimo, dili na siya murag dili na siya mangitag pagkaon. Inig abot na og 4 or 5 kaadlaw ngadto na sa napo. Ang pinakalisod gyud nga i-adjust ang unang adlaw kanang ikaduhang adlaw. Kung naapag gyud kay bation sa ikatulong adlaw, normal gyapon na siya. Pero naagyo mga ipadayag ang Dios. Og hinumdumi walay dili nimo kaya kay naa ang Dios naguban kanimo. Og ayaw lang gyud og pag negatibo. Buti pasabot gitugyan nimo ang imong huna-huna, ang imong kasing-kasing. Pero kung nagnegatibo ka, nagduha-duha ka, dili sad na mao'y makapahimuot sa Dios. Kay bisan kinsa katong nagduha-duha, matud pa diha sa Hebreo, dili gyud siya makapalipay sa Ginoo. Kay dili man gyud pud siya katuman sa mga buluhaton nga gipiyal sa Ginoo. Si Pastor Imagine Candelario, maayong gabi ninyo diha Pastor, og ni Denver Samura sa Gaino. Pastor, maayong gabi. Watching from Magsaysay, Kialig, Davao del Sur. God bless Pastor. God bless kaninyong tanan. Kumusta mo ang Dios magauban? Maayong gabi Pastor, maayong gabi isab sa akong mga mahal sa kinabuhi diha sa Mindanao, Ustos family, Dapitilia family, og Guerrero family. Salamat sa pagbasa Pastor og request kog song imong gunit. Si Risa Medrano, maayong gabi ni Sister Risa Medrano. Matud pa diri, good evening Pastor and God bless you more. Si Marivic Lakay Patiris, imong maayong gabi diha nimo Pastor, inubanan sa imong mga anak og asawa. Maayong gabi ni Dante Ifabol, maayong gabi Pastor. May naalang ko'y pangutana bahin sa akong damgo. Gihahigtan kuno ko sa among pastor, gihigtan og sugong puno sa mani, gipugas niya sa ikatulong buntod. Unsa ang kahulugan? Dunay pangandoy si pastor nga pialan kag buluhaton. Dunay isalig si pastor nga buluhaton sa imuhang pagkakristohanon. Actually, gikan gyud na sa Ginoo og gihimong instrumento ra ang imuhang pastor para makalihok ka sa maong buluhaton. Si Joy Bayhon, maayong gabi, maayong nga pakiguban ninyo diha Joy. Si Divina Daitol, mato pasalamat Pastor, nakahimo na mig 3 days. Pero nagstay in mi sa church karon kay mi uli sa balay og nakapa nimaho sa loto. Ayaw ra kanang normal gyud na siya makapanimaho kas loto. Kanang pag-ingon nimo nga murag dili kaya kay mura og giharian ka sa
kanang kamingaw sa sudan. Ana ra i-challenge gyud mo na pinaka-challenge gyud sa imuhang pag-prayer and fasting kanang makapanimaho ka sa sudan. Pero maabot na gani nag-upat lima, bisan kung makapanimaho ka, dili na mabantayan na nimo nga dili na mangita ang imong lawas, ang imong kaugalingon ana nga baho. Si Rizal Rinduki, maayong gabi. Si Aida Abajo Manlapas, maayong gabi. Maayong pagiguba ni Aida. Matod pa request song magpaabot ako kanimo. Sige. Si Junrel Kitudlas, nag-live pa ako sa kapastor Kim Pastor Gideon later mga 8 mahumani live tikaron diri. Salamat kayo Pastor Junrel Kitudlas ato igsuon nga nanukad sa Alcantara, Cebu. Maayong gabi ni Chujoy Bayhon, maayong gabi ni Nelrem Dolcil Yagni, maayong gabi sa tanan og pulong mo kinabuhi ko family. More blessing Pastor Gideon. Maayong gabi, maayong nga pagig-uban oras sa ato nga programa alas 7:54 na sa kagabion. Ako sa ning ipasod kining awit makalangit, nasaan na kaya ako? Ang buhay ko no'y walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at hindi. Gika ni Jocelyn Borbon Isidoro. Good evening Pastor, naminaw ko diri sa Valencia, Balugo, Dumaguete. Request song walay higayon. Sige, ako raning screenshot inyohang mga request para kung doon na pay time on ya, ako raning mapatagaan o pagtagaan. Daghan natag mga listener karon Pastor, salamat sa Ginoo. Nakika ni Junrel Kitudlas. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Sister Esther Pasa, maayong gabi, maayong pakiguban. Dalaygon ang Dios sa mga listeners sa 101.3 Shine FM nga nanukad diha sa Alcantara, Cebu. Oras sa ato nga programa alas 7:56. Kuha na di ay sa pikas alas 8 na. Humananing nasana kaya ako ato nang sugdan ang pagpatalingog sa pulong sa Ginoo na naghisgot sa mga pangutana nganong nakalitok nakasulti siso sa mga pulong nga may kahulugan nga kasagaran atong madunggan sa ato ang paghinumdum o paglabas sa mga mensahe sa kamatayon sa atong Ginoo. Si Susana Pablio, mayong gabi Pastor Gideon og sa imong pamilya usab ni Pastor Junrel Kitudlas og sa tanang mga anak sa Ginoo. Minaw lang ko samtang naglakaw paingon pauli, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Si Wilda Prospero, good evening Pastor and to listeners. Si Hilin Kapungha Mandanao, good evening Pastor, watching from Kuwait. Shout out ko sa akong family sa Araca, North Cotabato, permi gyud ko gasubay sa live mo, daghan gyud ko nga natun-an. Request ko kay buti-buti mo. Si Inwell G. Pausto Dayday, good evening Pastor, watching from Purok
Santol, Bagakay, Dumaguete City. Request kog song, Kanta Pastor, Mula Hutay Ka by Lighting Official. Salamat Pastor and God bless. Ako raning monitoron ang mga pangutana o mga request diri sa ato ang programa para ato ragyong matagaag pagtagad kung doon na pa'y oras. Ato na ta mga kigsuonan sa paghisgot sa mga pulong sa Ginoo nga naghisgot sa mga pitok ka mga pulong nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo sa dili sa wala pa siya mamatay dito sa cross. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan ang mga pulong nga may kahulugan, mga pulong mga kaigsuonan nga magpahinumdum kanato sa mga mensahe sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo sa wala pa siya mamatay dito sa cross. Daghan nga mga mensahe nga gilitok sa atong Ginoong Hesukristo nga may kahulugan og ato ni siyang pisa-pisahon tagsa-tagsaon kining mga pulong nga gilitok sa atong Ginoong Hesukristo. Ato ni siya nga himahimayon sa atong panag-uban. Kung doon na mo'y mga mensahe pa nga inyog yung nasabtan o gihatag sa Dios, ako ragyo mong gidasig sa pagpaabot ni ini diri sa atong programa o kaha mga pangutana diri sa ato ang panag-uban nga may kalabutan sa mga pulong nga atong gihisgutan. Maayong gabi sa tanang mga pastors nga nagsunod sa ato nga programang Pulong Mong Kinabuhi Ko. Welcome ang matagusa og akong gipasalamatan ang Dios sa pagpanalangin sa Ginoo sa tanang mga bulaton nga gisalig gipial sa Ginoo sa inyong kinabuhi o sa atong kinabuhi. Unang mensahe mga kigsunan nga ato gyon nga mapalandungan diha sa Lucas kapitulo 23. Lucas kapitulo 23. Ablihi inyong Biblia diha sa libro sa Lucas 23 o versikulo 34. Nag-ingon din nga unya miingon si Jesus, Amahan, pasayloa sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Kini nga mga mensahe makaingon ta nga naay mga kahulugan, naay buot sa Dios, buot sa Dios nga masabtan gyud nato. Siguro dunay mga pangutana nga maumol ug mahimugso sa atong panag-uban nganong nakasulti si Jesus niini, nganong nalitok ni Jesus ang pagpangayo o kapasayloan sa mga sala sa mga tao. Siguro dunay mga pangutana, Pastor Gideon, moingon siguro ang mauban, moingon nga Pastor Gideon nganong gipangayo ni Jesus ang kapasayloan, tanan bang mga tao mapasaylo ba sa amahan ang tanang sala? So mapasaylo ba sa amahan ang tanang sala? So mo ni Roy ato arong hisgutan mga kaigsuonan ug unsa man po hinungdan nganong nakalitok si Jesus niini pasaylo sila. No atong hinumduman mga kaigsuonan, si Jesucristo na tao gyud nga puno sa gugma, puno sa kaluoy. Ang tao nga dunay tinuod nga gugma, kana bitaw nabatasan niya ang gugma, nabatasan niya ang kaluoy. Bisan kung dili maayo ang moabot masinatian niya siyang kinabuhi, ang tao nga walay laing nabatasan, kumbaga walay laing nakatunan gawas lamang sa pagigugma, bisan kung dili maayo ang iyang nasinatian, ang ihagyapong ibalos, ang ihagyapong nakatunan ang gugma.
Mao na nga sa siguro sa uban nga mga tao moingon nga natural makaingon si Ginoong Hesus nga pasayloa sila kay Ginoo siya, Dios siya. Mga igsoon, dunay mga tao moingon tang ordinaryo sama ni Jose. Si Jose, mga kaigsuonan, dili sad sayon ang iyahang nasinatian. Sa tanan nga iyang nasinatian bisan gani sa iyahang kaugalingong mga igsuon, wala gyud niya ni hatagi og kanang dautan. Ato gyung makit-an sa kasing-kasing og sa mga kinaiya kinabuhi ni Jose, bisan kung mga dili maayo ang iyang nasinatian, apan ang migawas sa iyahang kasing-kasing, apan ang migawas sa iyahang baba, ang migawas sa iyahang gikan sa iyahang kasing-kasing, imong makit-an ang gugma. So dili gyud nato himuong basihanan nga moingon ta nga sagdi lang nga si Hesus makapasaylo kay Ginoo siya, Dios siya. Now atong hinumduman mga kaigsuonan nga dunay mga tao nga sama kanimo, sama kanato lamang nganong nakasulti si Ginoong Hesus, nakalitok si Ginoong Hesus niini bisan pa sa mga nasinatian niya sa kamot sa mga tao, sa mga pagbugal-bugal, pang-insulto, dili lang sa pulong kundi gidapatan gyud siya. Ni anang panahon na mga kaigsuonan si Ginoong Hesus nagbitay na dito sa cross. Gilangsang na siya. Doon na mga samad gani naapa ang langsang sa iyahang palad, naapa ang langsang sa iyang tiil. Nagbitay siya dito sa cross. Apan nganong nakalitok si Hesus, pasaylo sila. Nga matod pa sa atong gibasa mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nga amahan pasaylo sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Atong hinumduman mga kaigsuonan, ang nakatunan og ang naghari sa hunahuna og sa kasing-kasing sa atong Ginoong Kristo, puno gyud siya gitawag kaluoy. Puno siya sa gitawag kanang gugma, nga bisan kung gisalikway siya, bisan gipasakitan siya, bisan kung gilangsang siya, dili kalagot ang ihang gibalos, dili kalagot ang migawas sa ihang baba, kundili ang pagpasaylo. Mausad na'y mahitabo mga kaigsuonan sa ato ang kinabuhi. Ibin gyud sa atong pamilya, maghisgot gyud ko og pamilya mga kaigsuonan. Kung ang asawa o ang bana wa say laing nakatunan, kumbaga sa panahon nga kita mingdawat manggod sa atong Ginoong Kristo, timan ini siya ang atong kinabuhi karon lahi na kay sa kinabuhi nato kaniadto. Lahi na ang ato ang pagbati ingon nga kita believer na, magtutuo na, mga tinun-an na ni Ginoong Hesus. Atong hinumduman nga dapat ato ning barugan. Dapat kaantigo sadtang mubansay niini kay ikaw ug ako makahimo man sa pagbansay sa atong kaugalingon, sa pagpractice, kumbaga pagbatasan niining kinaiya sa atong Ginoong Kristo. Kung ikaw ug ako puno og kaluoy og gugma sa gikan sa Dios mga kaigsuonan, bisan pa kon imong madunggan ang mga bati nga mga pulong, imong mga madunggan ang mga bati nga mga reaksyon mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang ending gyud gyapon sa imuhang pagbati ang pulong gyapon pagpasaylo. Dili gyud ka makabalos, kanang dili ka mo balos og mga bati nga mga pulong. Dili gyud ka makapasakit kay puno man ang imuhang kasing-kasing og kaluoy, puno man ang imong kasing-kasing og gugma, ug mahitabo og matuman na sa imong kinabuhi ang gisugo sa Dios nga nag-ingon ayaw kamo panimalos. Nindot kaayo mga kaigsuonan nga kung buhatan kag dili maayo, unya maayo ra gyapon ang imong ibalos, dako kay nakaganti ana inigbalik na sa atong Ginoong Kristo. Kay kun magbuhat tag maayo ngadtos mga nagbuhat lag maayo, unsa may ganti nga atong pabuton?
Pero kung magbuhat tag maayo bisan gani sa mga taong wala magbuhat og maayo sa imong kinabuhi, apan sa gihapon padayon nimong gihimo ang mga maayo. Mga kaigsunan, naagyo kay ganti. Kay ang pagbuhat og maayo nga nimo nato ngadto sa mga tawo nga wala magbuhat og maayo sa atong kinabuhi, apan padayon natong gibuhat ang mga maayo. Mga igsuon ko sa Ginoo, nagtigom ta ani og ganti, nagtigom ta ani og maayong mga butang nga giandam sa Dios sa atong kinabuhi. Apan unsa may makatabang nato aron mabuhat nato ni, mga igsuon ko sa Ginoo. Si Apostol Pablo doon na siya gibarugan, ingon siya nga, dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo na. Kabantay mo sa kinabuhi ni Apostol Pablo, bisan kon hapit na siya mamatay, gidagmalan siya, gibunalan siya, niabot gyud sa punto, mga kaigsunan, nga dito sa Derbe nakakita ang mga tao nga si Pablo patay na, tungod kay gitabangan siya sa mga tao nga mga tambay para si Pablo dili makapadayon sa pagsangyaw. Apan ning tabang ang Dios kaniya. Dunay mga magtotoo nga mingtabang kang Pablo aron makalingkawas si Pablo sa lugar sa Derbe. Nya imong makit-an ang kinabuhi ni Pablo, dili na gyud siya sama kaniadto. Nga siya mo'y mangulo sa mga tao aron pagpatay, aron pagpabilanggo, paglatos. Apan karon imong makit-an nga sa diha nga si Pablo naa na si Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi sa iyang kasing-kasing. Bisag dili mga maayong pulong o kaha mga kanabitang pagdagmal, dili lang pulong kundi pagdapat sa iyang pagka-apostol. Mga igsuon ko sa Ginoo, imong makit-an si Pablo ang iyang gibalos mga pagampo, mga kanang kaluoy o gugma. Naunsaon man aron makasinati tana. Mga igsuon ko sa Ginoo kinahanglan, wa gyud tay laing pangandoyon nga maghari si Jesus sa atong kinabuhi. Maghari si Jesus sa ato ang kasing-kasing. Kay kun Now, siguro doon ay mga pangutana mo ingon nga, Pastor, tinuod ba nga pasayloon sa amahan ang sala sa tanang tao tungod kay gipangayo man kini sa atong Ginoo Kristo? Kung imo sang tan-aw ng Ginoo sa gipakita dinhi nga bersikulo, dili tanang sala sa tao makadawat og kapasayloan. Kay ang giampo ni Ginoo Kristo, mga kigsunan, ang gipapangayuan or gipangayuan niya kapasayloan or sala nga gipangayuan ni Ginoo nga kapasayloan, katong mga sala sa mga taong wala masayod sa ilang gibuhat. So diha giklaro, mga kigsunan, ingon si Ginoong Hesus nga, amahan, pasaylo sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Wala sila mahibalo. Katong mga tao nga inosente, katong mga taong way kalibutan sa ilang gihimo, do na gyud to sila'y porsyento nga mapasaylo, kay muabot mangyod ang panahon nga makaamgo sila. Sama ni Pablo, si Pablo nakaamgo. Kanus aba nakaamgo si Pablo? Sa diha nga miabot si Jesus sa iyang kasing-kasing. Kanus aba ni abot si Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi? Sa dihang nakadungog siya sa pulong sa Dios. Dili man tuod ta sama kang Pablo nga si Jesus mismo ang miduol kanang nakikita, nakighimamat ni Pablo. Dunay mga panahon nga ang Dios makigsulti ka nato, pinaagi siya mga alagad.
sama sa nasinatian sa akong ginabuhi, sama sa nasinatian sa imong ginabuhi, nga dunay gigamit ang Dios nga instrumento aron ang mga pulong sa Dios atong madunggan, ug sa dihang nakadungog ta sa pulong sa Dios, miabot kanato ang gasa nga mao ang pagtuo. Ug sa dihang miabot ang pagtuo, mga kigsuonan, diha ta nakakat-on sa pagdesisyon sa pagsunod kang Kristo Jesus. So diha giklaro, mga igsuon kos Ginoo, nga ang kapasayloan sa gipangayo sa atong Ginoong Kristo kadto lamang tao nga nakahimog sala nga wala masayod sa ilang paghimo niini. Sama ra gud sa usa ka sundalo, mga kaigsuonan, kung ang usa ka pangulo sa sundalo musugo sa ihang mga kasundaluhan sa paghimo og dili maayo, apan tungod kay gisugo man ang mga kasundaluhan, mohimo gyud sila bisag kay tungod sa sugo sa ilang labaw. Katong mga naghimo, naagyo to sila'y kapasayloan, nato sila'y kagawasan, kay dili man ilang gusto ang paghimo. Mao na nga si Ginoong Hesus miingon nga pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. So diha giklaro, mga kaigsuonan, nga ang mga tao nga walay kalibutan sa ilahang gihimo nga dili maayo atubangan sa Dios, duna gyud na siya'y kapasayloan. Apan kanus aba mo abot kining pulong kapasayloan sa dihang mo dawat sila ni Ginoong Hesus. Kanus aba sila makadawat sa atong Ginoong Kristo sa dihang mutuo sila. Kanus aba sila mutuo sa dihang makadungog sila sa mga pulong sa Dios. Mao bitaw nang bisan sa atong pamilya o sa atong isig ka magtutuo o isig ka tao, isig kaila, wala pa sila ka dawat sa Ginoo, bisan kung imo na silang gisiran, wala gyapon sila makaamgo, ayaw kaluya. Samtang buhi pa sila, ipadayon nato ang pagsangyaw, ipadayon nato ang pagpamantala sa pulong sa Dios, kay moabot gyud ang panahon nga sila makapangayo ra gyud kapasayloan. Sunod nga pulong nga ato ang makit-an, mga kaigsuonan, sa nga mga gilitok sa atong Ginoong Kristo, mga kaigsuonan kos Ginoo, ato ni siyang mabasa diha sa Lucas Kapitulo 23:43. Lucas Kapitulo 23:43 nag-ingon. Si Jesus, miingon si Jesus kanila, sultihan ko ikaw karong miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlawa adto ka sa paraiso uban kanako. So usa ni siya ka mensahe, mga kaigsuonan kos Ginoo, nga naghatag gyud og kana bitang pagdasig sa mga tao aron pagpaubos atubangan sa Ginoo. Kay ang hitabo manggod niini, mga igsuon, si Ginoong Hesus gilangsang siya dito sa cross kuyog sa duha ka mga makasasala. Dunay usa ka makasasala nga gilangsang kuyog sa atong Ginoong Kristo, ug duna poy usa ka makasasala diha siyang wala ug diha pod siyang tuo. Balit tulo sila nga gidungan paglangsang sa panahon nga si Ginoong Hesus gilangsang dito sa cross. Unya ang usa ka makasala nagbugal-bugal ni Ginoong Hesus. Giinsulto niya si Ginoong Hesus. Unya sa diha nga nakadungog ang usa ka tawo sad nga gilangsang kay makasala sad siya,
iyahang girebuke ang tao nga nagbugal-bugal kang Hesukristo. Nya sa dihang iyang girebuke, iya kining gibuyag, iya kining kumbaga sa atong pinulungan, iya kining gikasab-an. Sa diha nga iya kining girebuke, iya kining gikasab-an, nagpakita ni nga wala siya malipay sa gibuhat sa iyang isig ka makasasala. Supak siya. Unya sa diha nga iya ning nahimo, iya dayong gihangyo si Ginoong Hesus. Sa dihang gihangyo niya si Ginoong Hesus, mga kaigsunan, ingon siya dinhi, iyang gibuyag tong usa ka makasasala nga nagbugal-bugal kang Hesus. 41, apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato kay tukma man kini sa ato ang nabuhat apan siya walay sala. Unya miingon dai 42, og miingon siya kang Hesus, Hesus, hinumdumi in taon ako kon maghari ka na. Unya ang balos ni Ginoong Hesus, miingon si Hesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka paraiso uban kanako. So ang pangutana, mga kaigsunan, siguro mo ingon ta nga, Pastor Gideon, diha bagyod ba nakasuod kining usa ka makasala sa paraiso nga giingon ni Ginoong Hesus? No atong hinumduman, mga kaigsunan, kung ato gyung tugkaron og ato ang sabton na ang gipamulong ni Ginoong Hesus, yes, ang tubag, oo, mahitabo gayud nga diha pwede nga makasud ang tao nga usa ka makasala diha nganuman kay ang gilitok ni Ginoong Hesus ang pulong karong adlaw, dili sunod adlaw, karong yung adlaw, ug ang pulong nga karong adlaw naghisgot lamang na sa karon gayud, dili na mahitabo nga ugma nya atong hinumduman si Ginoong Hesus kung mamulong di gyud mahitabong mapakyas. Ang pulong karong adlaw nagpasabot mismo sa adlaw nga sa iyang kamatayon. Miuban ang usa ka makasala or nakauban ang usa ka makasala sa gipamulong ni Ginoong Hesus nga paraiso. Pero kung imo na siyang tan-awon, mga kaigsunan, kanang paraiso nga gisgutan diha, dili na mao ang gitawag langit nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Kining pulong paraiso mao ni ang gipuy-an sad sa panahon nga sila saron namatay. Wala man tuod na gipatugkad sa Dios diha sa Biblia, wala man tuod na klaro gyud sa Biblia. Apan kung imong tan-awon, mga kaigsunan, ang paraiso ug ang langit dili na siya pareho. Kay anang panahon na, mga kaigsunan, ang giingon ni Ginoong Hesus, karong adlaw adto ka sa paraiso. Wala siya moingong adto ka uban nako sa langit. Ni atong hinumduman, dunay bag-ong langit nga gisaad si Ginoong Hesukristo. So diha giklaro, mga kaigsunan, nga ang pagsulti ni Ginoong Hesus nga karon mahitabo gyud na, tungod kay ang mga gipamulong ni Ginoong Hesus di gyud na mapakyas, dili gyud na mapakyas. Unya usas man kanindot nga pasabot sa Ginoo sa atong kinabuhi, mga kaigsunan, nga angay natong katunan kini bitawng pagpaubos. Dapat kaantigutang magpaubos sa ato ang matag sitwasyon. Kung doon na may mga kasakit, doon na may mga antusunon,
kinahanglan kat-unan gyud nato ang pagpaubos. Atong hinumduman og ibutang nato kanunay sa atong hunaunang kasing-kasing nga ang saad sa Dios mahitabo lamang kini ngadtos mga taong mapaubsanon. Ang saad sa Dios timan ini siya ang makasinati sa saad sa Dios kadto lamang mga taong mapaubsanon. Unya ang taong mapaubsanon dili gyud na malipay sa mga insulto nga mga pulong. Dili na sila malipay. Kung dili gani ka malipay sa mga panginsulto, kanang duna kay makit-an nga mga tao nga giinsulto, unya di ka malipay. Nagpasabot na mga kaigsunan nga naa kay tinuod nga kana bitang kinaiya, naa kay paglahom, naa kay porsyento sa giandam sa atong Ginoo. Atong hinumduman mga kaigsunan nga usa sa angay natong kat-unan ug himuon nato nga hinigiban sa atong pagpuyos kalibutan kanang pagkamapaubsanon. Unya dili sadta ka angkon sa kinaiyang mapaubsanon kung dili ta kana bitang moangkon. Dili ta kaangkon kung dili ta kaangkon sa unsa may dili maayo nga atong sitwasyon. For example, nakahimo kag dili maayo, angkona na atubangan sa Ginoo aron makapangayo kag pasaylo. Ug sa dihang makapangayo kag pasaylo, usa sa mga ilhanan nga naa kay pagkamaubasanon kanang kaantigo kang moangkon, dili kay kaantigo ra kang mulikay. Kay ang tao nga kantigong mulikay kusog na kaing manumangil. Muangkon man tuod siguro nga, oh yes, nakasala ko pero tungod na niya. Pero ang tinuod mga kaigsuonan, ang tao nga makasala dili na kinahanglan nga ipanumangil ni bisan kinsa. Di gyud na mahitabo mga kaigsuonan nga unuran sa Dios kon sa panahon nga ikaw moatubang sa Ginoo, manumangil ka sa bisan kinsa nga tao. Dili unuran sa Ginoo kanang moingon ta nga, Lord, nakasala ko, ang tinuod di man gyud ko makasala, nakasala lang ko tungod niya. Mao nay giingon ni Adan mga kaigsuonan tungod nas babae nga imong gihatag. Nya ang babae sad miingon tungod ni bitin. Dili na dawaton sa Dios. Ang tao nakasala dili pinaagi sa tao. Ayaw gyud ninyo di dawata. Timan ini siya. Dunay mga taong miingon makasala ra gyud ang tao, pastor, tungod ra pud sa tao. Dili gyud na tungod sa tao. Sultihan ko kamo mga kaigsunan, bisag unsay buhaton sa tao, pag di gyud ka mobuhat og sa di gyud ka kasala. Mao na nga dili nato bansayon anaron ang ato ang kinaiya nga mudawat ta nga murag patuohon nato atong kaugalingon, dili lang kay mura gipatuo nato atong kaugalingon nga murabag makaikyas ta nga moingon na itang nakasala ko tungod niya, tungod nimo, tungod nila. Dili gyud na mahitabo mga kaigsuonan nga unuran og dawaton na sa Dios. Gawas lamang ni adtong mga gagmay pa or bata pa sa pagpangalagad. Kay dunay giingon si Ginoong Hesus nga kung ang usa ka tawo makaangin ngadtos mga gagmayng mga bata, may pahiktan siya og pisi og ihikot sa bato og itambog sa dagat. Pero sa mga taong sama nimo nga nasayod nas kamatuoran, nasayod nas mga pagtulunan og unsay kabuton sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili nato bansayon anaron nato tong kaugalingon. No, dili nato anaron natong kaugalingon nga sa pagtuo nga unuran og dawaton sa Ginoo kon ipanumangil nato sa tao kung nakahimo tagsala. Kay mahitabo magud ana mga kaigsuonan, dili ka kahinulsol. Pero kung muangkon ka nga moingon kang yes, nakasala ko, ang nahitabo o sitwasyon nga akong nasinatian para ni nako,
kumbaga muingon gyud ka mga kaigsuonan nga ako gyud ni nakasala gyud ko. Wala kay duhigan nga tao, wala kay pasanginlan nga tao. Kay usana siya ka klase nga kinaiya o pulong nga mapaubsanon ka. Unya sa diha nga nakit-an ni Ginoong Hesus nga ang tao nga naay pagka mapaubsanon iya dayong gitagaag saad. Mao na nga kung atong tan-awon mga kaigsuonan, ang giatngan o gipangita sa Dios katong mga taong mapabsanon. Siguro dunay mga tao mo ingon nga, Pastor, nakasakaan langit yung dugoy ng paraiso. Na atong hinumduman mga kaigsuonan, anang panahon na wala pa musaka si Hesus sa langit. Gani sa ihang pagkamatay sa tulo ka adlaw niadto pa siya sa dapit sa mga patay. Wala siya musakag langit kay ang pagkahitabo nga si Hesus misakag langit kadto namang gikan sa pagkabanhaw og nagpakita siya sa iyang mga tinun-an nga sila mismo ang mga tinun-an nakakita sa dihang mikayab si Hesus sa langit. So diha gyud sa kanang giingon ni Ginoong Hesus nga karon kuyog ka uban kanako dito sa paraiso. Kung imo na siyang hisgutan kanang pulong paraiso, usa na siya ka mensahe nga nagpasabot sa usa ka lugar alang sa mga taong nga duol sa atong Ginoong Jesucristo. Mga taong matarong, mapaubsanon at tubangan sa Dios sama usab ni Lazaro. So diha nato makit-an mga kaigsuonan nga ang gihulat sa Ginoo, ang gipangita sa Ginoo mga kaigsuonan katong mga taong mapaubsanon. So unsaon pod aron makakat-on ta niining maong kinaiya? Kinahanglan gyud mga igsuon makakat-on gyud ta ani. Unsaon man aron makakat-on tas pagpaubos? Labi na sa panahon nga dunay mga pagsulay. Unya lain-lain ra bagyod nga kahimtang dapit sitwasyon nga kita sulayan aron kita mabulahan. Kay ang rason nga nung kinahanglan kitang sulayan aron kita mabulahan. Ingon ang Biblia nga bulahan kamo nga nakasinati sa tanang mata nga mga pagsulay. So diha giklaro nga ang tao nga nakasinati sa unsa may mga mata nga mga pagsulay mahimo siyang bulahan. Nganong bubulahan man siya? Damor man gud tang sulayan, damor tang makakat-on sa pagpaubos. Unya ikaw ug ako usa sa ako gyong na katunan mga igsuon kanang unsaon aron makabatuntas pagka mapabsanon. Kanang kanunay kang mo examine sa imong kaugalingon before ka matulog. Imo na siyang subayon ang imuhang nasulti, imong nahimamat, imuhang na kana bitaw nabuhat gikan sa imong pagbangon hangtod sa imong paghigda sa imong pagkatulog. Sa dili pa ka mga kaigsunan moadtos pagpahulay katuni ang pagpakisayod, ang pag-examine sa imong kaugalingon. Unya ayaw eksamina ang mga nahimo nimo para ikumparar nimo sa uban. Eksamina katong pangita atong mga lapsis nimo. Ayaw pangitaa sa imuhang kinabuhi katong mga maayo nga imong gituhang maayo. Nga murag gihip nimo nga bilidaran na gyud ko kaayo kay mao ni ang akong nahimo, mao ni akong nasulti, grabe ko brayta.
kay maunay hinungdan nganong mahimo kang garboso. Pero sa imuhang pagkatulog, imong pangitaon sa imong kaugalingon katong mga angay nimong tarungon. Kumbaga nakalapas ka, unya imot yutong angkunon para mabantayan nimo ang imong kaugalingon nga dili na to nimo usbon. Maunay mga pamaagi aron makakat-on ka sa pagpaubos. Pero kung imong iphon katong maayo kay kang musulti, maayo kayo ka nga naagyo kay nabuhat, unya naa kay natabang, kumbaga mautoy imong iphon sa dili pa ka matulog, mautoy ibutang sa imong una, ang resulta ana mahimo ka anang hambugiro. Unya labaw na kung imo na ni siyang itandi sa uban. Pero sa imong pagkatulog, imong pangitaon katong mga lapsis nimo, makapangayo ka nagpasaylo. Unya mabantayan na nimo ang imong kaugalingon, dili na nimo matugutan nga mausab pa to. Like example, kanang nakasulti ka sa imong isigataw nga nakalapas na di ay. Unya dito nimo na hinumduman nga oy dili gyud ay maayo. Sumaba makabantay ka. Pero kon sa imuhang pagka-Kristohanon or kaha bisan dili Kristohanon, ang iyahang ibutang sa una-una katong iyang nabuhat, katong iyang natabang, unya katong iyang nahimo, mura siya og hero na gyud sa iyang paminaw. Di na sa kakita sa iyang lapsis. Unya monay lisod nga makaamgo. Muna niingon si Apostol Pablo, ipakamaayo ang uban, ayaw ang imong kaugalingon. Pero muna'y problema sa tao, kasagaran. Wala man ko makakita sa inyo hang una-una, o wala man ko makakita sa inyo hang kasing-kasing. Pero muna'y timan pag sa imuhang pagkakristohanon, giihap nimo ang mga maayong nahimo nimo, ang imong nabuhat, kanang murag sikat kayo ka, murag maayo kay ka sa uban, maunay mo dala nimo sa pagkamapahitason. Ug di ka kabantay gyud tinuora sa imo sayo. Pero kung mamalandong ka, kuyog nimo ang Biblia, ang pulong sa Dios. Nya gikan sa imuhang pagbangon kaganina hangtod sa imong paghigda sa gabi, pamalandongi unsay imuhang mga pinulungan ngadtos mga tao, imuhang mga pinulungan sa dihang duna kay gikaistorya nga tao, mapamilya ba nimo, mapabana, mapaasawa, o sa imong mga igsoon ginikanan. Nya pangitaa ang mga kana bitawng dili na makatabang sa imong pagkakristohanon. Kay diha ka makaamgo nga nanginahanglan gyud ka Ginoo. Mao ni usas mga problema. Kay usas mga problema sa tao, isa makabantay kung 50-50 na. Isa na mo angkon nga sayop gyud nako. Nya do na pa manggani gyud mga tao nga moingon mo angkon, pero moingon pa gani, yes sayop nako pero tungod na niya. Ang resulta hambugiro gyapon. So kining mao mensahe mga kaigsunan nagdala ni nato og nagtudlo ni nato kung unsaon aron kita mapaubsanon. Tanawa ra gud nganong nakapaubos ning tawhana diha sa atubangan sa tong Ginoo Kristo nga kung imong lantawon grabe na gyud ang sakit nga iyang nihimo, iyang gibati. Tanawa ra gud ingon siya nga apan ang angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato kay tukma man kini sa atong nabuhat apan siya walay sala. Kining tao nga kauban ni Ginoong Hesus, imong makit-an gyud nga nakahimo siya sa pagpaubos tungod kay nakakita siya sa iyang sayop. Pero timan ini siya
kung sa imong pagkakristohanon gikan sa imong pagbangon hangtod sa imong pagkatulog, ang mga maayo nang nahimo naymo, mga murag sikat ka kaayo, abilidaran ra ka kaayo, timan ina mahimo ka ng kabukiro. Pero kung sa imuhang pagpamalandong, dito nimo nakitaan nga ay sipyat man di ay mangay kag pasaylo. Nya sa diyang mangay kag pasaylo, dawaton kas Ginoo. Unya tabangan ka nga sa sunod nga adlaw, simana, bulan ug tuig, ang sayop nga imong nabantayan dili na nimo na mausban. Nya i-bless ka ni Lord. Kay ngano man mahimo man kang taong tarong. Mao na nga akong pagdasig mao ni sa tagsatagsa nato kay ginabuhi, mapastor man ka, magwawali man ka, ayaw tan-awa ang imong pagkaabiladaran, ang imong pagkaanaa nga wala sa uban. Kinahanglan ato ang bansayon ang pag-eksamin asa ganitong kuwang, sayop, sipyat, dawata, aron makapaubos ka ug makapangayo kag pasaylo ug i-bless ka. Tanawa ra guning tao nga grabe ka mapaubsanon ug iyang sa dihang mihangyo sa Ginoong Hesus, wala gid siya balibari. Wala siya balibari. Muna nga mga igsuon, ako yung pagdasig natong tanan. Unsa may imong posisyon sa imong pagkatao, asa man ka nakaabot sa imong pagtuon, maalamon na bagyod ka kaysa uban. Ayaw na ipha, ayaw ibutang si munauna nga maalamon na gyud ka kaysa uban. Kay di gyud ka kakita sa imong sipyat ug dili ka kapangayog pasaylo ug dili na mahitabong matabangan ka. Munang aron makatuna nato ang pagkamopobsanon, pahinumduman nato atong kaugalingon diha sa pag-eksamin sa dili pa kita mga tulog. Kana bitaw mamalandong ka pero kanus apo ni mahitabo sa panahon nga doon na kay time management. Pinaka-importante gyud sa kinabuhi sa tao is time management. Nakay time sa iyang kaugalingon. Dapat na kay time sa imong kaugalingon. Sa ko ang kinabuhi, tay mamalandong ko urkaha, maglakaw-lakaw ko. Maglakaw-lakaw ko sa tugaran. Labi na kong kana bitang makadlawon. Munay ako ang nabatasan before ko gikan sa ko ang pagbangon. Munay ako nabandayan ako ni sa akong kaugalingon. Namulakaw ko, muadto ko sa simbahan. Nya mamalandong ko sa pagkamaayo sa Ginoo ug sa kanang mga kakulangon ako. Dapat maunay at angay natong ibutang sa tong kaugalingon nga wala gani ang Ginoo, wa gitay mahimo. Kung unsa may atong nahimo, tungod na kay nag-uban ang Dios. Dili na tungod nato nganong nakahimo ta, kundi dili tungod na sa pag-uban sa Ginoo nganong nagmalampuson ta. Kay kung dili nato na katunan ang mahitabo anak mga kaigsunan, patuuhon na nimo ang imong kaugalingon nga mas abilidaran ka kaysa uban. Unya ang mahitabo anak ang kuno na nimo ang glory, ang kuno na nimo ang mga pagdaig, ang pagpasidungog. Butang nga makapalayo na nimo sa presensya sa Ginoo. Maunay nahitabo sa unang hari sa Israel nga si Saul, nga migawas ang espiritu sa Dios gikan kaniya og mipuli ang espiritong dautan. Mo nang bisag unsa nalay sakripisyo nga buhaton ni David,
dili siya makapas. Kabantay mo, kung mahibugiro na gani ka, kanang mga tao nga nagsakripisyos imuha nganong nakapangalagad kas Ginoo, dili na nimo na makitaan. Pero kung nagpabilin kang mapabsanon, dili nimo kalimtan ang mga taong gigamit sa Ginoo nganong nakaalagad ka Ginoo. Di gyud na nimo malimtan. Pero makabantay ka ng mga tao nga ang mga pastor, ang mga magwawali nga naghago nila sa panahon nga doon na sila'y nakatunan, kaya na nilang insultuhon, kaya na nilang hulgaon, kaya na nilang hadlokon, og ang dili maayo kunuhay nga ilang nakitaan mao na hisgutan. Mga hambugiro na. Munang magbantay ta sa atong pagkakristohanon. Doon na babatay time para sa atong kaugalingon. Dapat doon na tay time. Unya para na kay pagpamalandong sa imong kaugalingon, ayaw gyud padaog sa silpon. Ayaw padaog sa silpon. Kay kanang silpon usag yun na nga makakuba sa atong oras. Ayaw gyud padaog. Sa akong kinabuhi, kung doon na may mga bugat nga pagbati, doon ay bugat mga kaigsunan nga kanang ako ang bation, ang diversion ako mga kaigsunan kanang paglakaw-lakaw sa adto sa gunahan. While naguna ko mga kaigsunan, mamalandong ko asa may ako ang kuwang, unsa may akong mga sipyat. Kay damor magugkong makakita sa ako ang sipyat, dili na ang ato ang kanang makakita ganita sa atong sipyat o kulang, ayaw na mahayi. Kay dili na siya makatabang nimo nga igo ra kang magbahay, kanang igo ra kang magbasol. Dili na solusyon kanang magmahay ka. Dili solusyon ang pagbasol. Ang solusyon ang pagpangayog pasaylo. Pagpangayog pasaylo mao'y solusyon. Pero igo ra kang magbasol, magmahay, dili na mao'y solusyon para makalingkawas ka sa unsa may imong mga lapses. Sunod nga mensahe nga ato karong hisgutan kanang naa sa Juan kapitulo 19 bersikulo 26-27. Unya ang ikaupat mga kaigsunan ato raning hisgutan sunod natong panag-uban para ako ning matagaan og pagtagad ang inyong mga mensahe diri sa atong panag-uban. So ang ikatulo naa sa Juan kapitulo 19. Juan kapitulo 19 bersikulo 26-27. Nag-ingon dinhi sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan sa tinun-an og sa tinun-an nga iyang gimahal, nga nagbarog dito miingon siya sa iyang inahan, babay siya ang imong anak. Og unya miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Sukad ni adto gidala sa tinun-an si Maria aron didto na magpuyo sa iyang balay. Now kining ako na magyuning gihisgutan ka ganina mga igsuon, kaning pulong nga babay. Kining babay mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga gilitok sa atong Ginoong Kristo, dili ni siya pagbinastos o dili ni siya kana bitawng pagpanginsulto. Usa ni siya kapagtahod sa atong Ginoong Kristo sa iyang inahan nga si Maria. Kay si Ginoong Hesus mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, gikan sa salaray sa mga Hudyo. Unya kustumbre sa mga Hudyo mga kaigsuonan nga ang ilahang inahan
tawgon nila babae. Sa ato tawgon ang atong inahan, tawgon natog mama. Mao na ang ato ang nabatasan gyud nga tawgon nato ang atong inahan og mama. Unya atong hinumduman kanang pag-ingon ni Ginoong Hesus nga sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan og sa tinun-an. Wala mo ingon dinhi og sa iyang mga tinun-an. So dinhi giklaro nga ang nakit-an ni Ginoong Hesus daghan man tuod ang iyang mga tinun-an ni atong panahon na. Ang nakit-an ni Hesus ang mensahe nga diin gihatagan niini, ang gihatagan ni Hesus sa maong mensahe duha ra ka tawo. Amo na ang pagkaklaro nga pagkaistorya. Ang gihatagan ni Hesus sa iyang mensahe duha ra ka tawo. Si Maria ug ang ihang usa ka tinun-an. Nga giingon dinhi gimahal niya pagayo or gimahal niya. Si Jesus miingon ngadto sa iyang inahan, babae, o sa ato apa, mama. Iyang giingnan nga ma or babae. Iyang gitudlo ang iyang tinun-an. Ingon si Jesus, ma, siya imong anak. Unya si Jesus miingon na po siya siyang tinun-an. Tinun-an, ali diri. Kitudlo niya si Maria. Tinun-an, siya imong inahan. Unsa may buti pasabot? Timan ni si Jesus dili na nila maikauban human siya mamatay. Kumbaga dili na kaatiman si Jesus siyang inahan nga si Maria. Kumbaga mura gitun-over ni Jesus si Maria ngadto sa iyang tinun-an. Nga matud pa sa ihang mga pinulungan nga babae, siya imong anak. Buti pasabot isipa siya nga iya imo siyang anak. Kumbaga dawata siya, ilha siya nga imo siyang anak. Unya giingnan pod ni Hesus ang usa ka tinun-an. Dili sa tanang tinun-an ha, sa usa ka tinun-an. Ingon siya, sukad, ingon siya dinhi, siya ang imong inahan. Kung buot ipasabot nga ilha siya nga imong inahan. Amumaha siya, tagda siya, atiman na siya, sama gyud sa pag-ila o pag-atiman sa imong inahan. Mo nay buot ipasabot sa gipamulong ni Ginoong Hesus nga mangingon siya nga miingon siya nga ilha siya. Unya miingon si Jesus sa tinunan, siya ang imong inahan. Nya unsay sunod nga nahitabo? Sukad ni adto gidala sa tinunan si Maria. Nganong gidalaman si Maria sa usa ka tinunan? Kay mo nay hangyo ni Jesus. Nga ma, adto sa ka ni Juan. Juan, atiman na akong mama. Unya sa imong pag-atiman, atiman na siya sama sa pag-itiman nimo sa imong mama. Ilha o dawata siya ingon nga imong mama. Wala gyud mo ingon si Jesus nga kanang mo ingon nga giingnan niya ang tanang tinun-an. Una nga nimpuyo si Maria gikan adto ngadto na sa tinun-an ni Jesus. Maunay mga mensahe nga nganong gilitok ni Jesus kining ikatulong pulong nga naghisgot nga siya ang imong inahan og siya imong anak.
Dalaygon ang Dios mga kigsunan nga magpanalangin ato ni siyang humanon sunod nato nga panag-uban. So dirita sa ikatulo nga mensahe nga naghisgot, babay ania ang imong anak, ania ang imong inahan. Og sunod natong paghisgutan kining pulong nga gilitok ni Ginoong Hesus. Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Nga diin mabasa diha sa Mateo 27:46 og Marcos 15:34. So ato ni siyang hisgutan mga kigsunan nganong si Jesus nakalitok ni ining maong mga pulong sa wala pa siya mamatay dito sa cross. Mayong gabi, mayong pakig-uban ato sa ni Tagalog pagtagad. Ingon dinhi ato sa ning basahon ang inyong mga mensahe. Medyo ubay-ubay naman dire. Si Hazel Balili Ganyulon, isugid ra kunos pare pastor pasayloon na kuno sila. Actually, kana bitang gisugid sa mga pari ang ilang mga sala. Ang tinuod sa unang panahon, ang trabaho sa pari mao ang pagdawat og mga mensahe gikan sa mga tao. Kung dunay mga mensahe ang mga tao para sa Ginoo, adto na nila isugid sa pari. Kung imong tan-awon gyud ang trabaho sa mga pari sa panahon sa mga Israelita sa Old Testament, ato ra na siya nga tarungo gamay. Kay usahay manggod kitang mga Kristohanon, kitang mga born again, murag wala pa pod kaayo pod makaapas ana. Ako ra na siyang tagaan po pagtagad mga kaigsunan. Kung imo gyung tun-an ang trabaho sa mga pari, tanawa ha, sa wala pa mo anhi si Ginoong Hesus, ang trabaho sa mga pari sila'y tigdawat. Kung doon na may mga mulo, ibin gani sa panahon ni Moses, ang mga tao nga naay mulo, mga hangyo, mga yango-ngo sa Dios, adto na nila iagi kang Moses. Nya sunod nga panghitabo nga doon na nay timblo adto nas mga pari. Unya ang mga pari mo'y buhaton ani nga mga mensahe ngadto sa Dios. Unya kung imo sang tan-awon sa panahon ni David og si propeta Nathan, alagad sa Dios. Si David, mga kaigsunan ko sa Ginoo, miingon diha nga ato kuno ning tagaan gyud og bersikulo mga kaigsunan para ato ni siyang kana bitang ma-adjust. Kay daghang mga Kristohanon nga wala kay kaapas por gyud ani, mo na nga usahay makaingon ta nga kanang kulang pagyud pod. Pero para dili kulang, ato ni siya nga hatagag pagtagad. No, ato ning katagaag pagtagad. So ato ning nga tagaag bersikulo. Ako ni siya nga tagaag bersikulo. Diha sa Samuel, ikaduhang Samuel. Kung doon na mo'y Biblia, ato ni siyang basahon diha sa ikaduhang Samuel. Kay doon naman yun na sila gibasihan nga mga bersikulo nganong nahitabo kanang pagpangumpisal sa pari. Wala magpasabot nga ako ning gi-broadcast dire para mutuo sa tanga sa atong panahon karon pwede di ay gyapong buhaton. Nato gyud nang klarohon mga kaigsunan. Ako ning gi-broadcast ug ako ning gihisgutan karon dili aron mutuo ka o mutuo ko or gipatuo nato ang tanan nga insakto ang ilang gihimo. Di man niya. Ako ra ni siyang gihisgutan para doon na po tay background nganong nakahimo sila ani.
So doon na sila gibasihan sa panahon sa daang kasabutan. Gani sa panahon ni David, diha sa ikaduhang Samuel kapitulo 12. Kapitulo 12. Ato ni siyang tagaan og pagtagad. O niya sa versikulo 13 ta diretso. Kuha agad inyong Biblia para maka-adjusted mo ba. Miingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo. O giingnan ni Nathan si David, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala og dili kaniya patyon. No anang panahon na mga kigsunan, ang Dios makigsulti siya sa mga propeta. Og ang mga propeta makigsulti sa Dios at the same time makigsulti siya sa mga tao. Anang panahon na mga kigsunan, si David nakasala. Nya kabantay gyud ta sa panahon nga ang tao nga makasala, gahi kay nang makakita sa iyang sayop. Pag ang tao makasala, gahi kay nang makakita sa iyang sayop. Sa diha nga nakasala si David, na wala ni malilong sa Dios, nakit-an ni sa Dios. Ya, kung imong tan-awon gyud dinhi mga kaigsunan, gipadala sa Dios si Nathan ngadto kang David. Ya, para dili makalitan si David, gihi sa paghatod ni Nathan sa maong mensahe ngadto kang David, iya pagyuding gisambingay para si David dili masuko kang Nathan. Og sa diha nga iya ning sa diha nga niabot sa punto sa iyang pag-inistoryahay na kasabot si David, munang miangkon si David dinhi sa bersikulo 13. Mingon siya nga, nakasala ako sa Ginoo. O giingnan ni Nathan si David, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala og dili kaniya patyon. So mo ni gikuha nilang basihanan nganong dunay pagsugid sa ilang mga sala, og moingon pod ang pare nga gipasaylo na ang imong sala tungod kay nahitabo ni sa panahon sa mga propeta. Pangutana, sa atong sitwasyon o panahon karon, sa dihang midawat ta sa atong Ginoong Kristo, nagkinahanglan pa ba ta og tao nga maoy mo reconcile nato ngadto sa Ginoo? Wala na. Nganuman si Jesus maoy ni reconcile nato og sa Dios. Munang siya ang dalan, siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi. Wala nay prayer o wala nay bisan unsa nga makaabot sa amahan nga dili pinaagi kaniya. Kay sa panahon ni Ginoong Hesus, kung imong lantawon ang tanang mga nagdumala, ibin sa pagdumala sa mga tao sa balaod, imong makit-an sa diskusyon ni Pablo nga sa maagi sa balaod dunay kuwang, dunay sayop. Mao na nga kung imong tan-awon miabot si Jesus Christ aron paghingpit sa kulang. Wala magpasabot nga giguba ni Jesus ang balaod. Hinuon iya ning gihingpit, iyang gituman. O niya kung imong tan-awon mga kaigsunan sa atong panahon, tungod kay naanatay tig-reconcile nato, naanatay tig-reconcile mao si Jesus Christ, makadiritso na tas pag-ampo ngadto sa amahan. Pero wala magpasabot nga wa gyud na mahitabo
kanang pagkumpisyon, pagsugid og sala ngadto sa tao, ug ang tao muingon nga gipasaylo na kas Ginoo. Para guna sa tao sa imuhang igsuon, nakaigsuon nga maingon nga pasayloon pa baka ko anis Ginoo. Natural moingon gyud ka nga yes, pasayloon ka nas Ginoo. Muna nga monay mga basihanan nga nganong naay pagkumpisal, nganong dunay mga pagsugid sa ilang mga sala ngadto sa pare, kay ang ilahang gi sunod nga pamaagi ang pamaagi nga makita sa Old Testament nga dunay mga doon na po'y mga tao moingon nga, di ba pastor, kung adto ka nakasala sa Dios, adto ka mga pasaylo. Si David nangaysag pasaylo at tubangan sa alagad sa Dios nga mao si Nathan, propeta Nathan. Unya si propeta Nathan mi release pod og kapasayloan og miingon gipasaylo ka na sa Ginoo. Pero sa atong panahon karon, pwede ba bang gamiton sa atong pagpangalagad sa Amahan sa panahon nga kita ilalom sa grasya sa Dios nga mao si Kristo or nga naa kang Kristo? So ang gitudlo ni Jesus dili na sama sa makita nato sa kinabuhi ni David ug Nathan. Nga kumbaga ang mga tao nga nakasala sa Dios muduol og pastor o kaha, muduol og mga nagdumalag simbahan moingong pasaylo ako. Unya moingon pod ang nagdumalag simbahan gipasaylo na kanak, pasaylo na kas Ginoo. Mao na nga sa atong sitwasyon karon, sa atong panahon, wala na gitudlo ni Hesus nga adto ta mangayog pasaylo sa mga nagdumalag simbahan. Kung pananglitan mangkasala ta sa Dios, wala na gitudlo sa panahon ni Jesucristo mahitungod sa kapasayloan o mahitungod sa pagpangayog pasaylo. Kay ngano man atong hinumduman nga ang atong mga sala pinasaylo na, gipasaylo na. Sa dihang gisugid nato ang atong mga sala ngadto sa Dios o gidawat nato si Jesus Christ, ingon nga Ginoo manluluwas sa atong kinabuhi, gipasaylo na ang tanan natong mga sala. Og ang gitudlo diha sa Biblia sa panahon sa atong Ginoo Kristo, sa panahon kung pananglitan makasala ka, dili nang nagpakasala, kung pananglitan makasala ka, imo nang isugid ngadto sa Amahan. Kay ngano man, do naman kay relasyon sa Amahan. Pinaagi kang Kristo ug sa balaang Espiritu. Muna si Jesus miingon siya nga, magkasampit na mo sa Amahan, amahan ko, amahan ko. Pag-ampo kamo sama ni ini. Pasayloa kami, sama nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. So diha nato mao nay ato ang i-apply nga prayer. Dili na nato ma-apply ang panahon sa mga Hudyo nga ginahanglan mangita patag mga propeta, mangita patag mga alagad, mga kaigsunan para adto ta mangayog pasaylo atong isugid ang mga sala. Sama sa panahon sa mga propeta like Nathan o ni David. Sa panahon nga pag-abot sa atong Ginoong Kristo, atong makit-an ang dakong kausaban sa pamaagi sa Old Testament ug New Testament. Example, si Jesus miingon sa usa ka tinun-an, sa usa ka pagtulon-an nga ihang gibilin alang kanatong tanan. Miingon si Jesus nga
Kaniadto, ang buti ang ipasabot kaniadto, sumala sa balaod, sumala sa pamaagi sa Dios under the law. Kaniadto, miingon si Jesus nga, kaniadto, nag-ingon, higugma ang imong higala, apan dumti ang imong kaaway. Tinuod na. Pero ingon siya, apan ako karon magsulti kaninyo, higugma ang inyong mga kaaway, ug pag-ampo kamo sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, panalangin ni sila. So doon na gyoy kalahian imong makitaan. O niya ikaduha nga example, si Jesus miingon kaniadto under the law, sa wala pa siya moabot, sa panahon sa mga propeta o sa mga pari nga nagdala pa sa unang panahon, si Jesus miingon, kung makigdulog ka sa babay nga dili nimo asawa, nakapanapaw ka. Apan sultihan ko kamo karon, magtan-aw kag babay nga duna na kay hunahuna nga dili mayo, nakapanapaw na ka. Muna nga sa panahon ni Ginoong Hesus, ikaw ug ako nga nahimo tang Kristohanon, dapat kang Kristo ta mosunod. Kung doon na may mga simbahan nga naghimo sa pagpangumpisal sa ilang mga sala sa Dios ngadto sa ilang mga sa mga alagad dito nila gisugid, nahitabo na siya tungod kay naanas da ang panahon. Even sa panahon ni David og ni Nathan, gawas nun man ang matag-usa kung kinsay sundo nato. So dili ta ka-judge nila. Lamang kay maoy atong nasabdan nga gipasabot sa Dios sa atong pagkakristohanon, sumala sa gitudlo ni Hesus, padayon ta. Bag-o pa lang tang nagwali nga dili nato ikumpara ang ato ang naabtan, ang ato ang pagkakita, dili nato ikumpara ni bisan kinsa. Ang atong pasalamatan mao ni nakaamgo ta. Thank you Lord nga nakaamgo mi. Thank you Lord nga naluwas mi dili pinaagi sa balaod, kay wala man putay labot yun sa balaod, kun dili pinaagi sa imong plano ug sa grasya nga nakang Kristo. Sa unsang paagi? Pinaagi sa pagkinabuhi siya mga pagtulunan. Muna nga dili ta matingala nganong lahi ang ato ang gi-apply tungod kay mingtuo ta ni Kristo. Si Jesus Christ mo atong gisunod. I hope na amoy na kanang naapsan nga mga ideya mahitungod ni ini. Mayong gabi dalaygon ang buhi nga Dios gikan ni Pamela. Mayong gabi ni Elsie Candelario, mayong gabi ninyo diha og Carmen Mahilom Badtigi, tinuod gyud pastor ang pag-examine gyud sa tagsa-tagsa sa atong kaugalingon. Yes, kay kung dili man gud nato eksamino atong kaugalingon, murgara na kay ta. Tinuod na oy. Kay labi na kung ang atong nahuna, katong nahuma nato, katong nabuhat nato, na makahambugiro na. Pero kung inigdaing katulog, mamalandong ta, unsa may akong sipyat, unsa may akong sa, unsa may ako ang makapangay ka nagpasaylo, niya makapaubos ka na sa Ginoo. I-bless lagi ka. Sultihan ka, i-bless lagi ka. Pero kung Kristohanon ta niya, gara na kaita, kumpara na kaita sa uban, niya, na sa Ginoo, sa matas Ginoo, sa kata muna nga magpaubos na ta, katon tas paubos, iblis lagi ka, sure gyud ko iblis ka. Mayong gabi ni Jennifer Flores, mayong gabi ninyo Mit, og sa alagad sa Ginoo ang imong bana, ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Sa Gingging Simbron, mayong gabi si Bunggano, mayong gabi Hazel Balili Ganilon, unsa nimo si Gabriel, sige. Si Juena Okulam Ponce, good evening pastor, palihog ko apil sa pagampo sa kong duha ka mga anak. Malukmay ilang mga kasing-kasing na ay Ginoo, nahigugma ka nato perme. Sige. Ako ning i-save, screenshot lang nako inyo ang mga prayer request. Si Melinda Riam Bonanza, maayong gabi pastor og sa tanan nga naminaw, nagtan-aw, maayong gabi ni Marlene Garganera.
og maayo nga pakig-uban ni Lily Francisco. Good evening Pastor, salamat sa Dios kay nakaapas ko sa imuhang live. Naami prayer meeting. Salamat sa Ginoo no sa iyang tubag sa atong mga hangyo mga pagampo. Si Gingging Simpron matod pa, good evening Pastor, wala ko kasugod sa imong wali. Pastor mo padayon lag ko paminaw sa imong wali. Si Pastor Carmen Mahilo matod pa, ang pagpangonsulta o pag-examine gyud mao importante. Sige, murag nagbalik-balik naman ni ubang mga mensahe dire. Si Emeline Valiser, mahusay, good evening Pastor Gideon sa imong pamilya o kaigsunan. Si Marcos Monticelio, pero unsa pod sa ilang rebolto Pastor, unsa pod imo masulti ana. Sige. Bahin sa ko nang gikaingon, gawas nun gyud ang matag usa ka grupo. Ang ato ra gyud no, ato ra gyud na silang iampo. Kay kung wala pa man sila makakita sa atong nakita, maabot ra gyud ang panahon ibin sa atong pamilya, imong pamilya, napagay mga tao nga nagsimba og mga rebolto. Unya kung imo na pangutan-on, naapod sila mga mensahe nga wala lagi sila magsimba rebolto, nagsimba sila sa Dios. Kuan na replika lang na ang ilahang giatubang. So mo na nga naaragyo na ang hukom ana, naaragyo na sa Ginoo. Kung muingon tang sayop sila pod muingon silang sayop, unsa may makatabang ana? Wala gyoy makatabang ana. Pero kon iampo nato sila sa Dios, dako kay ikatabang. Muna nga kung doon na kay pamilya nga nagsimbag rebolto, ayaw sila hukmi. Higugma sila. Ang pulong gugma, ayaw himo ang abilidad ang imong kaugalingon kay nila. Ipakita ang gugmang ni Kristo. Kay kung imong lantawon si Ginoong Hesukristo, wa gyud magtudlo sa paghukom sa iyang pag-anhi. Ang iyang gitudlo ang paghigugma sa matag usa. Patas ang iyahang pagpakita sa pulong gugma. Munang kita pod nga sumusunod ni Kristo, kung doon naman kay pamilya igsuon nga nagsimbag rebolto, ipakita lang ang ikaw Kristohanon, maayo kanila, dadar sila sa mga pagampo. Pero kung pananglitan mangonsulta na sila, dadas sila sa Biblia, ayaw sila dadas imong doktrina sa iglesia, dadas sila sa Biblia. Munay ako ikasulti mahitungod sa imuhang pangutana, pero unsa pod sa ilang rebolto Pastor, unsa pod imo masulti ana? Kung dunay mangutana nako, ako na siyang tubagon sa ilang pangutana. Pero diri sa broadcast sa atoa, daghan kayong mga kaigsuonan nato nga nagsunod sa atong programa. Dili lang mga born again, dili lang mga Kristohanon, kundi bisan gani ang mga Katoliko nagsunod nato. Noon saon man aron sila makaamgo sama nato. Igsuon ko sa Ginoo, usas mga gikinahanglan yun is prayer. Kung naay mga panahon nga sila mangutana na, mauna na time nga maka-explain ta mahitungod sa ilang mga pangutana, madala nato sila sa Biblia. Maunay nindot nga angay natong katunan sa atong pag-atubang unya sa atong mga kaigsunan nga karon naapa sa daang gitawag nga kasabutan. Pastor, maayong gabi si Guro kaila anang Chisi, nga usa ka CFD nga bag-o lang pod namatay. Ang ako alang pastor, tama ba ang iyang gisulti nga okay lang sa ilaha ang moinom kay lagi si Kristo usab palahubog, dili ba na siya pagbugal-bugal Pastor? Actually katong nahitabo ni JC nga usa pod ka Catholic faith defender, dako gyud to kaayo nga kana bitawng pagbugal-bugal sa atong Ginoong Hesukristo. Kay iha manggong nalitok nga si Ginoong Hesus palahubog. Iya yung gilitok ba nga si Jesus leader sa pagkapalahubog.
Kay ang ilahang manggong leader nga si Darwin Gitgano, naamanggod sila explanation nga mas okay pa kuno kang Darwin kay kang Hesus. Kay kang Darwin, siya mismo nagnaay mensahe nga nag-ingon nga duha ra ka container iya ha, ikumpara sa atong Ginoos 7 gyud ka tadyaw. Unya iya gyud tong gi-explain pilay sulod ang usa ka tadyaw. So grabe yung hinubugay sa kasal sa Kana. Ila mo na ilahang understanding nga grabe yung hinubugay. Unya si Ginoong Hesus to ang naghimog milagro ato nga nahimong bino ang tubig. Pero mo na wala nila maapsisad. Actually sa kanang bino, kung imong lantaw na usag yun na kana bitang batasan, kultura sa mga Hudyo sa panahon nga adunay selebrasyon. Kumbaga sa ilahang sitwasyon, kuha na siya, special na siya nga item kanang moingon tang bino. Unya kanang bino mga kigsunan, dunay nay daghang klase. Na ay makaadik, na ay makadaot, pero doon na po'y bino nga kung imong tanaon makatabang sa pisikal nga problema. Like sa panahon ni Pablo ug ni Timoteo. Nga miingon si Pablo nga to kang Timoteo, pag-inom og jutayng bino. Ayaw pag-inom og tubig lamang, kay sige ra makagkasakit. So pisikal nga panginhanglanon, kung doon na kay problema nga ang makatambal dili ng bino karon kay makaadik man na katong bino nga gihisgutan sa karaang panahon, labi na sa Israel, labi na sa Jerusalem. Kay kung imong tan-awon sad ang mga Kristohanon o born again nga naaron sa Jerusalem, doon na ko'y amigo nga pastor mga kigsunan nga ang ilag yung gihimo nga pagsaulog sa gitawag balaang panyapon, literal gyud nga bino, pero dili nang bino sama sa atong bino diri sa Pilipinas nga makaadik. Kumbaga makalikoy sa una-una, makaguba sa maayong panguna-una. Wala magpasabot nga atong gi-dasig, gi-encourage ang mga tao nga magpabilin sa bino. Kundili atong giklaro ra nga ang bino nga gihisgutan o ang gihimo ni Ginoong Hesus dili sama sa bino nga giinom karon sa kadaghanan. Mao na nga usas mga kana bitawng pagbugal-bugal sa gihimo ni GC matay na manggid siya. Katurang niingon siya nga leader sa palahubog or kanang palahubog si Ginoong Hesus. Mao nang amang Katoliko sama kuno ni Ginoong Hesus. So diha to siya kana gyung kung imong lantawon mao na hinungdan nga nung wala na siya makalingkawa sa ihang gibati or sa iyahang sakit. So bantayanan gyud kaayo. Si Cherylme Plamider, maayong gabi Pastor Gideon Candelario, maayong gabi sad. Si Ruel Hadraki is watching. Onya Losi Soto, salamat Pastor sa mensahe. Happy watching from Bulacan. Maayong gabi Pastor, karon pa ko nakatan-aw gikan sa ako ang among Bible study gikan ni Ruel Hadraki. Salamat sa Ginoo. Kanunay jud ko ipa-examine ang atong kaugalingon Pastor, kay usahay na ay lapsis nga wala nato nabantayan. Mangayo jud ta og pasaylo kanunay sa Ginoo. Mao gyud na. Mao nay ako ang gikan ni Sister King Sipron. Mao nay ato ang hisgutan o gitudlo sa ato akaron nga panag-uban. Si Rinald Kabasag Kabanal, maayong gabi Pastor from Davao City. Salamat sa pulong sa Pastor from Morta. Even gani ka na mga advice, kanang advice kag tao, mutudlo kag tao, dapat imo nang eksaminon, imo na siyang balik-balikan sa before ka makato.
before ka motulog. Like example, doon na kay gi-advisean nga tao, imo na siyang pamalandungan. Tama ba ang imong pag-advise? Wala ba ni makapabugat niya? Wala ba ni makapasirado niya? Kay usahay kaning mga advice, usanis mga bantayanan, mga kaigsunan, kay usanas magpakita, magpakaton nato nga mura natag kinsa. Munang magbantay sadta, dili lang sa mga lapses, dili lang sa mga sala o sa mga kalapasan, nato tan-awon ang ato ang baba, itong mga pinulungan, ang ato linantawan, itong nauna kasing-kasing pagbati binuhatan, uban pa. Kundili, sa panahon labi na kong ma-advise ta. Munay usas ako ang i-remind sa matag usa. Kay usahay, dili na noon kita mo'y makabantay sa tong kaugalingon, kay mas naka-focus na tas dili na to kaugalingon. Labi nas mga gitawag advisor, no? Si Ricky Racasa, prayer ko pastor, na ami fellowship ugma pohon. Ang Dios magkauban og magadasig kaninyo og maghatag kalampusan. Glory Donaire Fortuna, salamat sa Ginoo kay nakapaminaw na pud ko sa imo ha gi-share pulong sa Ginoo. Unya si Ricky Racasa, salamat sa manindot ka minsay alang sa tanan pastor. Ang Ginoo magpadayon sa pagpanalangin. Salamat pastor sa pagtubagi ka ni Marcos Monteselio. You're welcome. Unya maayong gabi ni Dimple Skarstein ug maayong gabi ni Sister Maricel Henriksen nga nanog ka diha sa Norway. Norway. Sweden. Sister Dimple Skarstein sa Norway. Maayong gabi ni Rochelle, maayong gabi sis, maayong gabi pastor watching from Southern Leyte. Si Joyna Ukulam Ponsi sa Communion Sunday diri sa Faith Methodist Church Singapore, red wine among mo inom. Di ba? Naagi mga kaigsuonan, ibin sa ato mga kaigsuonan diha sa Singapore, red wine gyud. Dili po ng wine diri sa Pilipinas mga kaigsuonan, kay maka-addict yun, makaguba gyud sunahuna. Pero kanang mga red wine, kung imong lantawon ibin ang tubig ha, makahubog gyapon na siya. Una nga di pon mahubog siguro kung gamay raman ang kanang communion. Si Albert Pagkatang, maayong gabi pastor, ako Katoliko pero dili kumutuo ng ribulto nila. Salamat kaayo pastor, hinaot ko makamata ng mga ang tanan. Oy, salamat kaayo no Albert Pagkatang, salamat kay sa imuhang pagtumbaya. Ang Dios magpanalangin kanimo, dalaygon ang Dios magkauban sa imong kinabuhi. Si Gingging Simpron, imin, tama jud ka pastor, salamat sa minsang nga gipaabot nimo pastor. God bless sa tanan nagsunod sa programang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Gikan ni si Gingging Simpron, si Gregorio Kiring, salamat sa maanindot nga mensahe. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsonan, oras diri alas 9:26, dili na to kalimtan ang ato ang gisundan nga pagtuon, ang pito ka mga pulong nga gilitok ni Ginoos dito sa cross sa wala pa siya mamatay. Og sunod na to nga panag-uban ato natas ikaupat nga pulong nga gilitok sa atong Ginoong Hesukristo sa wala pa siya mamatay. Og sa gihapon ugma Huwebes man ugma, akong tan-awon kung ang ako mga kaubanan nga nagtuon sa basic pastoral kung naay time ang tanan makaklase ko ugma, so wala tay live ugma sa gabi pero anang adlaw ako ang paningkamutan uban sa tabang sa Ginoo nga ugmas buntag maka-live ta. Sige, ato ta sa mga pag-ampo. Pasalamatan nato ang Dios sa ihang pagkamaayog sa mga pulong mga minsay nga ato ang nasabtan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios nga imuhang gipaabot kanamo ang tinaw klaro nga mga mensahe, mga rason o mga hinungdan sa imong paglitok sa mga pulong dito sa ibabaw sa cross. Salamat nga imo kaming gitudloan o gipahinumduman sa mga mensahe na gikinahanglan namong katunan. Ug bisan sa among pagkatulog, padayon ka o Dios nga makigsulti ka namo. Pakigsultihi kami sa tanang dapit sa among kinabuhi, sa tanang panahon bisan asa kami.
Amahan, among gipangayo nga padayon mo kaming giyahan sa imong mga pulong. Kay ang imong pulong among kinabuhi, among kadaogan, among kaluwasan. Bless Ginoo matag usa nga sa among pag-alagad kanimo. Maalign may kanunay sa imong mga pulong nga imong gibilin kanamo. Bless Ginoo matag usa bisan pa sa among mga kaigsuonan nga nagsunod dinhi mao programa, makatoliko man og mga born again o mga Kristohanon. I-bless kaming tanan nga sa among pag-alagad kanimo, among gialagaran ug among gisunod ang imong mga pamaagi nga imong gibilin kanamo diha sa Biblia lamang. Bless Ginoo matag usa ug ako silang isalig itugyan nga na kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini yung igsoon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo. So sa dili pa ko no, sa dili pa na ako i-off kanang ako tamong giidasig no sa labinas mga ginikanan sa mga mama o mga papa. Ayaw gyud ninyo kanang kalimti ang paggiyas ninyo mga anak. So gikan ko sa ato ang recorde, gikan sa atin sa tong live mo nito ang FM. Ako sa ning kuan patingogo ng FM para dili maputol ang sounds. Ako sang ikuan ha para ako ni challenge, ako sang islan og kuan ang ato ang SM nya ako asang susihon, ako tamon dadon sa ako ang pamilya tuas sila sa taas nya lipay kay ko kay kanang ako asawa while nag-uban ta sa ato ang kana bitang ato ang live no ako program pulong pong kinabuhi ko. Pag sakan ako mao ni ilang gihimo nga tagag yun ni gabi labi na kay wala na kay klase kiklasihan sila sa akong asawa. So mao na sad ni ako ang tasig yun sa ato ang mga inahan, sa ato ang mga ginikanan. Yan nisaka ko diri sa kuan kanang second floor. Kana nya muni ang ako ang pamilya na diri. Kasama ni sila. Tara. Nya lantaw si agabasa sila. So muna nga ako yung gipasalamatan ng Dios sa kana bitawng akong gitudlo yun sa akong asawa nga dili lang sa kana bitawng iyag yung gibuhat, iyag yung gihimo
muna nga akong ipasalamatan ang Dios ug ako po mong gidasig labi na gyud sa mga mama hatagi gyud oras ninyo inyong mama ay inyong mga anak kay maunay time gyud nga bililhon pa kay sa kwarta bililhon pa kay sa bulawan kanang time nga inyong ihatag sa inyong mga anak hinumdumi ang pulong sa Dios nag-ingon nga tudloi ang inyong mga anak kay hinumdumana nila sa tibok nilang kinabuhi. Muna nga pagsakan ako gagani na lipay kay ko kay time nila nga kuan. Da basa sila Bible. Salamat sa Ginoo. Muna akong ipakita pod ninyo para pagdasig ni sa labi na gyud sa mga mama. Labi na sa mga mama. Basiga gyud inyong mga anak niya ilid gyud sa please kuan gyud kanang panguluhi gyud na sila. Panguluhi na sila sa pagbasag Biblia kay kung inyo na silang panguluhan sa pagbasag Biblia i-bless gyud na sila. I-bless gyud na sila. I-bless gyud na sila. Muna nga ako nakiguban ninyo nga naay kalipay tungod kay ang ako ang pamilya gilid pod sa ako ang asawa. Nya oras naman gyud no nga ako ang iopod ang FM radio kay naman namilit naman ko kaganina ako na ning iop kanang FM radio. Nya muna nga ako yung pagdasig ninyong tanan nga hatagi yung panahon ang inyong mga anak. Ako amahan dili kay ko maka lead nila basa magabii kay nakiguban man ko ninyo. Lamang inig ka ugma ako na silang konsultahon. Kumusta man ang inyong pagbasa niya. Pagigsultihan yun ako mga anak. Ako ang kinamagulangan o ang kinamanghuran si Asap o si David. Kanang ako silang ibanding. Ako na silang agbayan, ako silang kuan ba? I-jam, ana. Ha, unya mao po inyong buhaton kamong mga papa, kamong mga mama nga naminaw sa atong programa. Ako nagtuo nga i-bless gyud mo pag-ayo. Dalaygon ang Dios magpanalangin no si Pastor Gideon maingon ang Dios magauban kaninyong tanan in Jesus name. Bye-bye and God bless.